Ang buhat sa Espiritu Santo. Juan Kapitulo 16 versikulo 1 hanggang 15. Gisulti ko ng daan kaninyo kining mga butanga aron nga bisan unsa pa ang mahitabo sa kaulahian dili mawala ang inyong pagtuo kanako. Papahawaon nila kamo sa ilang mga simbahan, ug moabot ang panahon nga si bisan kinsa nga mupatay kaninyo maghuna-huna nga nakaalagad siya sa Dios. Buhaton nila kini kaninyo tungod kay wala sila makaila sa amahan o kanako. Apan gisulti ko kini kaninyo aron nga kon moabot na ang panahon nga buhaton nila kini kaninyo, mahinumduman ninyo nga gipasidanan kuna kamong daan. Kining mga butanga wala ko isulti kaninyo kaniadto kay kauban pa ninyo ako. Apan karon mobalik na ako sa nagpadala kanako, ug wala gayoy nangutana bisan o sa kaninyo kon asa ako moadto. Karon nga gisultihan ko na kamo, naguul gayud kamo. Apan sa pagkatinuod, mas makaayo alang kaninyo nga mobiya ako dinhi, kay kon dili ako mobiya, ang magdadasig dili mo abot kaninyo. Apan kon mobiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Ug kon mo abot na siya dinhi sa kalibutan, pailhon niya ang mga tawo nga sila mga makasasala, nga ako matarong ug nga ang Dios magahukom kanila. Pailhon niya ang mga tawo nga sila mga makasasala, tungod kay wala sila mautuo kanako. Pailhon niya sila nga ako matarong tungod kay moadto ako sa amahan ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailhon usab niya sila nga ang Dios magahukom kanila, kay nahukman na si Satanas nga mao ang nagagahom sa mga tawo sa kalibutan. Daghan pa unta ang akong isulti kaninyo, apan dili pa kamo makasabot nini karon. Apan kon moabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamatuoran, tadluan niya kamo sa tanan nga kamatuoran. Ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kanya, kon dili isulti lamang niya ang iyang nadungog. Isulti usab niya kaninyo kon ansa ang manghitabo sa umaabot. Pasidunggan niya ako tungod kay ipasabot niya kaninyo ang akong mga gipanudlo ug gipangbuhat. Kay ang tanan nga akong gipanudlo iya sa amahan. Mao kana nga nagingon ako nga ang akong mga gipanudlo ipasabot niya kaninyo.